karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi naon sana magataon Lodi oy. Nagkabadlungon ka naman. Uy, wag ko magpabadlong men. Ang imong anak mo'y nagpabadlong. Gilingaw ko lang ang akong kaugalingon aron dili ko makonsumisyon nga magtanaw sa atong anak nga sayong mikundat. O karon mabdo sa sad. O kanang iyang Brian, wag ganit ang mahibaw. Unsay kagikan anak, unsay kaliwat. Hitsura ra gipuhunan. Gusto na ma. Gusto na. Day, hilo na. Sobra ka na ma. Bisa nagpakahilom na si Brian. Gikontrahan gihapon nimo. O sa pa may gusto ni mo kuhaon diri namo, ma? Wala magani mi kwarta tungod sa gipangayo ni mo. Mura big nag-abang lang gihapon sa mong pagpuyo dinhi. Ha? Usa to? Hoy, gaga! Sabot ni mo, Ilona? Kitib lang ba ni mo, no? Garbo na kain ni mo dahil nga naghatag mo 3,500 ako? Ha? Mumura na dahil sa ihatag din ang kunsya na ako. Nahibaw dyan ka, anak. Kahilas si Mang Misulti, anak. Marika na! Ano dire? Ma! Dali! Ma! Mabuhi ko kisakitan! Oy! Ma! Buhay na, oy! Migara ning animal! Migara ning animal hamin! Buhay na! Gidakan ka na ng kantidara? Ha? Oh! Kuha na! Ibalik ko na! Oh! Punita ng kwarta! Giboy-boy ko ni mo? Ugwa ka lang maghuna-huna sa nagasto din ang kunsya ni mo? Animal ka? Ma! Ludi, oy! Saan ba tao ni siya? Sorry, dali, buhay ko, hamen! Gusto ko na ning animal ako! Buhay ko! Matagmon ko ning wayuna-huna mga anak! Hoy! Namoy boy ka? Ha? Lichi ka? Wa igabaw sa tao nga nagasto ni mga animal ka! Oy, Ludi, may hangos na kay. Gusto na. Ilona, nakauntos kwarto mo ha? Hina de. Dili na mo kwarto! Huwag ka nilabot din yung animal ka! Ha? Gusto na lagi. Gusto na ba? Sama ka. Masilo ako pa. Pahawa mo dili! Maglayas mo! Huwag kikan ka doon, isipin ko na ka mong patay! Ludi! Ilona, wala tayo angan po yan din. Unya ka daon, manaog ta. Brian. Ay, nakusikin na mo luha. Dili ko gusto masakit ka. Lon? Lon, Kadiyo tang, Ilvi. Bri, sorry. Pasensya na kang mama ha. Init kasi ako. Manaog ba niya kadlawon, Ilvi? Bri, ay lang magpiya ba? Lon, nagsabot na bayat nga sabton lang si mama. Sakit na kaayo, ti. Uy, maayo ako lang pasakitan. Si Brian. Elona, Brian. Dili ko gusto ba daw may tapos iyang gisabag. Ilvi, mong mabiya lang mi. Gingin nan mi. Brian, di ko gustong magpuwag ni si Elona. Inguman sa akong pag-umangkon. Sabta lang ko din si mama. Ayaw na mikpugngiti. Kay magdugay mi dinhi. Way siguro og tunay usa namo ni mama nga madisgrasya. Tigalik atakihon siya. O ako ba hinuon may makuhaan. Gadi na lang gitukbod ko niya kusog kaayo. Gisagpa. Gilabnot akong buhok. Kung pa si mama tigalik hihug ko niya sa hagdanan. Ingon anak ka maldita si mama ti rin ako. Tungod lang kay gipilit ako si Brian. Mapiyakit mo? O ate, unyang kadlawon. Kinigis mama, huwag yun ikaluoy. Uy kaluoy na ko ti. Tungod lang kay nahigugma ko ni Brian.
Ilona, sweetheart, dili ta magbuwag. Dili. Always thought that I could make it. Nagatuog na siya. Tungod sa gitumar niya ang tambal. At tungod ako silang kwarto si Ilona. Maghinay lang karon dali siya matugaw. Grabe kainit og ni sa Lodya. Kaugalingon na mong anak. Mabdos pa. Gidapata niya. Na si Elvis Sala. Naangin taong maguwang. Day? Elvis? Nakatuog ng inyong inahan. May kalma to. Nakatumar yung tambal niya. Ano siya man? Namahaway na sila? Mingaw naman? Nakasabot ko. Gisakitan ka sa sinitabo. Di panglimutan naman gutong imong inahan siyang kaugalingon. Kaingong ganin ako at takihon sab. Pastilag mo pananitabo. Wala bagitay kwarta. May nalang gani kay may kalmang nakatumar siyang tambal. Inartista naman tingali ng atake-atake niya. Aron lang matuman ang iyang gusto. Ay, dili. Inartista ko taon. Yang sa kutog mga ganiha. Malipay na kita siya. Kaya wala naman sila si Ilona. Siya na. Wala na sila papukong na ako. Taon-taon na nga may hilom sila klakaw. Tuon na sila. Nga nung wa ko rin yung sulti, Elvi? Ipahibaot ako na mo. Harang kapugan to na ko sila. Wala kapuslanan pa. May hukom na sila nga mapiya na to tungod sa kangilan sa batasan sa among inahan. Naluoy ko nila pa. Labi na kang Ilona. Huwag ang bata, mingawan kit ko. Paso na ko. Mamotor lang ko. Mapsan to na ko. Paso na ko sila. Di ko gusto mahimuwag si Luna na 12. O sige, paso na ko. Asaron ta pa ingon, Brian. Kahit laon pa. Pigeon house lang muna. O kung hayag na, mangitag itong kabangan na. At ito pala pa sa oras sa pension house. At ito ang gisakan na tusuna. Laylay na akong bukton o kukos ni Baby Sam. Sakit na akong bukton. Nagbira-bira pag ayaw na mama ka kanina. Ang binabata, bi. Akong sa'y kukos. Natuog taon gihapon ng bata. Wala kaliputan sa nahita po. Ay, napasigigirak diha. Madaot ng gibabdos ni mo. Ay, pwede mo sana daw. Kuya, wala ko nagbibira eh. Asa mo mo ihatod na ko ron. Sa pension house lang muna. Siguro kung doon na kinahibawaan nga pension house, di ba? Ay, oo, doon na oy. Tuhan eh. Dag ka pension house, pero higit mo kung mo bahay nga abanganan ninyo. Nga bang mo? Oo, mangita mi niya ako nahayag na. Okay, mangita. Nga may ikatabang ka na mo, Brad. Ano gud? Gingin na miss ako ugangan na. Inahan sa kumisis. Ini siya. Ay, mo ba di ay? Gingin lang di mo. Kadlawon na ko. Ay, kawa ko'y kaloy niya. Imo inana, Mrs.? Oo, amagod sa makauyon na naminyo ko ni Brian. Ay, mao ba? Unya sa man. Desidido mong mga bang na lang, ha? Pwede rin ato ta mo ihato dito sa abanganan. Ako magkailan tagiyas bahay. Igagaw na ako mismo. Tinuod ka, Noy? Brad? Ay, lagay. Na may bahay silang pabangan, apartment. Mahal na kay apartment man. Psikoy lang. Ang iyo, Sige, Bray. Magkagsulti lang muna ta. Maayo kay nakatahiming ta nga may ikagaw siyang magpaabang upay. Ay, alas 4 na mas kadlaon. Ihatod na mo dito, ha? Pabuton na niya ako, mga na sila, ha? Sa'yo pa mo yung kayo. Pero ako ay musampit. Ako nagagaw. Salamat kay Brad. Salamat kayo. Murag video na mong panahon na. Salamat yung kayo, Brad.
Unsay nahitabo? Wala ko kiti, oy. Nagasakay tingin na yung taxi. Daghan pa man sila putang nga gipilin. Basin pagbubalik. Unsa man? Wa pa magmata ng imong kontrabidang ina? Wa. Pa. Gisakitan kay kus gibuhat ni mama. Wa siya kaluing iluna. Dili masabot ang matang siyang pagkainahan. Sobra katig ang balatian. Elveday. Tingali pa. Moabot sa unyang adlaw nga ako na say mawa ninyo. Elvira, day. Tiguang na ko. Kung may pamilya na si Iluna, kung malayo man siya nato, may katarungan siya nga magpalayo. Magpuyog ilang kinagulingon. Pero ikaw, day, Ilve, wa pa makikabilinggan. Mo nga, di nilang una ka. Ayaw magbiyayin mama ni mo. Buntag na. Mitutugawag na manok. Hapit na bagawa sa gayag sa adlaw. Intaon si Ilona. Nakatugod ng sandig. Nagsapak ni Inday. Davira, misin niya siya. Gamugawas ko. May gani kayo may tao ni Davira. Nakatog, misis ni mo, dong? Brad. Ikukay ko ni Brad. Nagahingag panahon para pag-unong na mo. Ay, natandog ko kay hinginlan mo sa iyang inahan mismo ni misis. Ilona, Brad. Ilona iyangan. Ilona. Ay, siya na ni. Siya na ni miabot ako ni Gagaw. Di ka na sa iyang negosyo. Kadiyot, Brad, magisulti ko, ha? Nibong na nga daw. Gipara ang taxidor. Ako gipahunong ang taxidor silang gate. Magisulti ko niya, Brad, ha? Go! Basin o may kuwan ka rin ikatabang ka rin magtiayon. Ngita sila ka po yan. Ay, kuyawan ako, nilo. Hey! Abi kong ambusyan ko tungod gid sa akong gate. Ha? Kisa man na sila, uy. Kailan na nimo? Ay, naluoy lang ko gaw. Paduolong na ko siya, ha? Brad, dali. Morning ako igagaw. Tagihan sa apartment. Brian? Ikaw? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!